mo o makasweldo ko sa Facebook o sa YouTube kung sa may may kuan. Unsay na? Makasweldo ka karos palagi kana agungod na imong lawas kay 50 na gud ka sutoy kunya. Kunya pila na may. Unya mo sweldo ko dia. Mo sweldo ko sa YouTube, ug mo sweldo ko sa Facebook, di ka mag agungoy dia tingaling magsige ka kuyog-kuyog nakaw. Ay may agungoy oy. Na. Yali. Mo kuan ko approve ko ka ng mga 60 na pero agungoy na ka. Kung bitaw. Unya og sus. Ay kung makasweldo ko 20 mil sa Facebook, unya 20 mil po sa YouTube. Di ka magsikuyog-kuyog nako, di ka na. Kuy kay palit ra pud nagtambal nimo kay tiguang na ba ka? Kachat. Kano sa man mo gusto, kano sa man Mga 60 senior citizen sakto ra na. ay 60. 60 ni mo murag kayo kuha na ka maka ida maka Basta recorded ni imong kuan ha, recorded ni imong kuan nga di ka mangayo ginako og makasweldo ko sa YouTube or sa Facebook. Dili Ha? Tuda ha. Dili. Dili gyud ka mangayo nako. Lagi ki manuoy kunin mo ipalit kung nagtambal kay murag nga kay sintaan news pa gyud ka maka monetize. Monetize na ganing Ako ko. ka lang maka dawat og kwarta. Basta ha. Mao na na idea recorded ni imong kuan ha, imong sulti. Naka-record ni ha? Naka-video record. Nga di ka mangayo na kog mo income ko sa YouTube ha? Ha? Promise na nimo. Pakita diri pakita ako kung sige promise bidaw. Panumpa si mo kamot. Promise. Oral, ana, oral imong kamot. Ana ba? Oral. Ki kuan ni arthritis. Arthritis ba? Oral imong kamot para may pagmatud nga digyo ka mo kuha. Basta. Oral na. Basta di ka mangayo nako. Imo na upload. Upload ko ni na arong na nako kuan. Mo